Nganong ang mga Muslim nag-ilaman sa pangalan nga Allah, nagtawag sa Dios sa pangalan nga Allah, gani muingon ang uban nga unsa man na inyo ha, dili man na sama sa amua nga pagtawag. Tungod kay ang among pagtawag nagtawag mi sa Dios sa among naandan nga katawagan. Unya kamong mga Muslim nganong Allah man ang inyong pagkatawag. Kamong mga Muslim layo yu kay mus kamatuoran. Usahay igsuon ha ay mga musultig mayngon ana. Dili lang usahay kanunay di ay kay wala kaayo na sabtan sa atong mga kaigsuunan kung unsa kining pulo nga Allah. Igsuon kami mga Muslim sa tibuok kalibutan, bisag unsa among nasyonalidad, Sudan, Pakistano, Arabo, Amerikano, Pinoy nga Muslim, Inchik nga Muslim, Koreano nga Muslim, ug unsa man ang among sinultihan, Maguindanon, Maranao, Tausug, Balanging, Iyakan, Bisaya, Ilonggo, Zamboangueño, bisag unsa pa ang among tribo ug nasyonalidad ug among pinulungan, kung imo may pangutan-on kinsa ang imong Ginoo, ang among itubag uniforme, Allah. Mangutana kag mga Amerikano nga Muslim, who is your God? Ang itubag Allah. Mga Arabo nga Muslim, man rabbuka, ang itubag Allah. Mga Pinoy nga Muslim, pangutan-on nimo sino ang iyong Panginoon? Ang itubag Allah. Mga Bisaya, kinsa imong Ginoo, kinsa imong Dios, ang itubag Allah. So uniforme ang mga Muslim, mahitungod ni anang butanga. Karon, atong makita nga dili ingon ana sa uban nga pagtulunan. Kay kung mangutana tag mga katawhan nga dili Muslim bisag dinhi lang sa pagadian, mangutana ka kinsa imong Ginoo? Ang itubag sa imong akong Ginoo si Jesus, ang akong Ginoo si Yahweh, ang akong Ginoo si Jehovah, ang akong Ginoo El Shaddai, ang akong Ginoo Elohim, ang akong Ginoo Aba, ang akong Ginoo Ama, and so on and so forth. Daghang katawagan igsuon. Wala ba ta natingala ni ana? Nga ngano man, nga kini mga Muslim uniforme man, tibuok kalibutan kabalo sila nga ang tawag sa ilang Dios ang pangalan Allah. So ngano man nga diri sa ato nga pareha man tagikuptan unta nga Biblia lain-lain nga sikta sa Kristyanismo ug sa uban pang pagtulunan nganong lain-lain ang ilang pagtawag sa Dios. Igsoon, kaming mga Muslim dili kami ang nagbuhat o nagbuot sa pangalan nga Allah. Dili si babo, dili si ustad, dili si kaka, dili si sheikh, kinsa day naghatag sa Allah sa pangalan nga Allah. Igsuon walay laing gahatag sa pangalan nga Allah, kung dili mismo ang labang makagagahom nga mao ang Allah, nga mao magbuluhat sa tanang butang, siya maoy naghatag sa iyang kaugalingong pangalan nga Allah. Nagingon ang Allah subhanahu wa ta'ala sa balaan nga Quran, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimus salata li dhikri. Sa pagkatinuod ako ang Allah, wala nay laing Dios gawas kanako. Paghalad ka mong pagsimba, isip paghinumdum o pagpasalamat ka nako. Mo ka na ang gisulti sa labang makagagahom. Nga mao ang Allah subhanahu wa ta'ala. Isip pagpaila sa iyang kaugalingon. Nga siya mao ang Allah. O iya ka nang gipahibalo sa panahon nga si Propeta Musa o si Moises ning agi sa bukid sa Sinai. O si Propeta Moises na nudlo sa mga katawhan nga simbahan niyo ang Allah lamang. Kahadlukin ninyo ang Allah. Karon